Alright, so Philippine Standard Time, it is now 3:30 in the afternoon. So mayong hapon mga kauban, kini si Vance Arlobante live no gikan sa Pilar Central Elementary School alang sa BSKE 2023 sa MyTV special coverage o kini atong special nga coverage sa bago pa lang nahuman nga Barangay and Sangguniang Kabataan Elections 2023. So ni mga gutlo atong ihatod nato ang latest update diri sa Pilar Central Elementary School kung diin kaganihang alas 3 sa kahaponon nahuman ang botohan. The election was officially closed at 3 o'clock in the afternoon. So mo ang sitwasyon diri, ang kasamtangang sitwasyon diri sa Pilar Central Elementary School sa Poblasyon Pilar, Bohol, kung diin nangandam pa ang mga sakop sa electoral board or kung EB kalabot sa pagpangandam sa ihapay sa boto sa mga midagan sa barangay and SK elections. Matag karon guunya ipahigayon dayon ang tally of votes o inihapay sa boto sa mga nidagan sa barangay and SK elections, particularly sa katong mga nidagan o pagkapunong barangay, mga sakop sa Sangguniang Barangay, as well as ang chairperson sa Sangguniang Kabataan o mga SK Kagawad. So far ang sitwasyon diri sa Pilar Central Elementary School diri sa Poblasyon Pilar, Bohol. Generally peaceful ang dagan sa nahitabo nga piniliay, kundi walay nahitabo nga mga kaguliyang o mga butang nga makapadisrupt o makapabalda sa dagan sa piniliay. So atong weather situation karon mga kauban, mapanganuron ang atong panahon. Muna ato ang sitwasyon sa atong weather condition. O makita diri sa to ang monitor mga kauban nga nagihapon nagbantay ang mga sakop sa Bureau of Fire Protection o kon BFP diri sa Pilar, Bohol nga mo'y nagsilbi nga mo assist isip first aid responders, inabagan sab sa ubang mga false multipliers, labi na ang sakop sa Barangay Tanod o atong mga kapulisan nga anytime mag-roving sila o magbantay sa sitwasyon para masiguro nga hapsay o malinawon ang gipaygayon nga eleksyon, especially nga karong mga gutlo from time to time ipahigayon na dayon ang pagtali sa mga boto sa mga midagan karon nga eleksyon. So mo kini ang latest update sa atong nahipos karon sa ato ang situational report diri sa Pilar Central Elementary School sa bago pa nga nahuman nga barangay and SK elections. Daghang salamat sa pagtuto kaninyo. Matag karon ug unya matud kami sa among ihatod ang mga latest situation sa atong tagsa kadapit ug atangis sa atong Facebook page sa MyTV Cebu ug sa uban pa nga social media platforms kalabot sa latest update sa barangay and SK elections. Mga kauban, ubanta sa pagpakabana ug ubanta sa kalambuan. Kini si Vance Arlobante live nanukad gikan sa Pilar Central Elementary School alang sa BSKE 2023 sa MyTV Cebu. Daghang salamat ug dalaygon ng Dios.